Palihog mangluhod, alang sa pagampo sa Dilpang Santos nga misa, o sa proseso sa kanonisasyon ni Venerable Teofilo Camomot, sa ngalan sa Mahanog sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pinagi sa potiyo yamot, nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo nga akong mapagampo, buhat ko kalipay o mapagantos nining adlawa, uban sa santos nga misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko sila ala sa katuyuan sa mga mahal nga kasing-kasing aron maluwas sa makalag ko kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila ala sa katuyuan sa mga obispo kaparian, ilabi na sa apostolado sa pagampo nga magkahiyo sa unta at anang magkristyano sa tibuok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdon Teofilo Camomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios ang imong grasyang gugmaanan kanimo. Mao naghimo sa imong alagad Halangdon Teofilo Camomot sa paghahalad siyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo. Isipare o obispo o sa kakinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo o manggihatagon sa gugma alang sa kabusok sa mga nanginhanglan. Itugot nga yung mga hiyas magatag sa tanan o makanunayong panig-ingnan o makita sa simbahan nga angay sa bayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidugog ini imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo nga imong itugot ka namo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak nga buhi ug kahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong kingharian, matuman ng imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon man nagapasaylo kami sa manakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababahi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahanog sa Anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Palihog maglingkod. Kini nga sa atong halad alang sa atong katuyuan, sa atong Santo Papa Pope Francis, sa atong Arsobispo sa Cebu, si Most Reverend Jose Palma, Didi, o sa atong Cora Paroko nga si Reverend Monsignor Vicente Topos Jr. Mga igsuon na ito karon niya lakip sa itong niusang pagampo, pasalamat o paghandom sa mga kalag. Thanksgiving Mass for my grandchildren, Michael Gabel Aquino, Alexander Leon Dallas, Christian Dallas, Christopher Aquino, Carmelo Rosa Rondaila, Maya Kelly, Kiko, and Joshua. For my children, Magdalena, Myrna, Marivic, Marlon, and Michael. In-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger, and Cheryl. Brother Manuel Alida Carbonell and family. Thank you, Lord, for good health and protection. All blessings of good health, love, peace, and joy of the family. Offered by Mrs. Edith Aquino and family. Thanksgiving must offer to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the chosen family. Thanksgiving must to our Lord Jesus Christ and Mother Mary, Senior San Roque and Saint Vincent Ferrer, and for all sins in heaven, for all graces and good health received, especially for gifts of life. Petition for harmony, peace of mind, heart and soul for the whole family, the enlightenment for error and for the change of heart, and purification of Rizalina and kids, offered by Cañete and Abelinosa families.
Thanksgiving Mass for all graces and blessings, good health, and for all special favors granted, especially for the blessings bestowed on Fidel and his family, and Memory Roy in honor to the Most Holy Trinity and Mama Mary. Petitions for healing of the family trees of Cabilian, Pilirin, Ingaling, Cabreros, Orbeta, Navarro, Bitoon, Sipado families, and for sanctification for all souls, offered by Curilan Juma and family. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, Mama Mary, and Saint Michael the Archangel, and all saints in heaven, for the many blessings and graces received, and petitions for the guidance of the Holy Spirit, protection and deliverance from the intercessions of Saint Michael for Bitoon family, especially John Francis from the snares and attacks of the devil, offered by Bitoon and family. Thanksgiving Mass in honor to all saints in heaven, and petitions through the intercessions of Saint Jose Maria Escriva and Saint Vincent Ferrer for the endeavors of Joma Fran and Mary for their studies, for the guidance of the Holy Spirit and the holy perseverance, for Sabre Romana, and for the protection of Renonica, for the snares and lure of the devil, through the intercession and guidance of the Holy Spirit and Saint Joseph, offered by Tatay and Mama. Thanksgiving Mass in honor sa Saint Vincent Ferrer, offered by Sitio Katangkungan Uno Youth Officers. Thanksgiving Mass to the 50th birthday of Rosalie Kanki Alombres, offered by Rosalie Kanki Alombres. Misa pasalamat, halad pasidungog, ngadto kang Senyor San Miguel Arcangel, Divine Mercy, Senyor Santo Niño, ug tanang mga anghel o mga balaan nga sa mga santos, offered by Felicissima sa whole and family. Thanksgiving Mass for the Most Sacred Heart of Jesus and Mama Mary, Divine Mercy, the face of Divine Mercy, God the Father, and to all angels and saints in heaven, offered by Rosemary and Rolando Oliveros and family. For the souls of Vicente Senior, Leonor Alden, Andrew Amor Alnes, and all souls of purgatory and of forgotten ones, offered by Topas and family. For the souls of Manuel Carbonell, Marcelo Aquino Sr. and Jr., Liza Francisca Carbonell, Juan Manuela, Victorina Rosa Tranquilino Hilin Conchi, Nicasio Glenda Rosalina Presiliano Felberta, Paz Josefi Alberting Glenda, Rosalina Concepcion, Nicasio Pedring Valentino, Father Henrietta Visitacion, Federico Valentino Patrocinio Micalios, Lourdes Jaime Delfin, Victoria Aquino, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. For the souls of Alan, Nicolas Alejandra, Roberto, Bibiana, Perfecta, Edelberto, Leo Angelo, Silvia Felipe, Erinea, Rodrigo Mano, Manaf, Enrique, Liza Marie, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Cañete and Abelanosa families. For the souls of Alan Abellanosa, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Angelina Abellanosa. For the souls of Alfredo Macario Victorina, Cosme Samuel Pastor Iniega, Felix Vicente, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Marcy Dichosa and family. For the souls of Apolinario, Francisca, Maria Lourdes, Restituto Flor Asuncion, Francisco Leona Eulalia Garciano, Nicolasa Fidel Fructosa, Chudulio Apolino Sigondina Severino Ingracia, Crisanto Isos Ananias Benito Climaco Inocencia, Solidad Anunciacion, Pablo Clotelde Andres, Cipriano, Fausta Joseph Alona, Santiago Antarsila, Loreta Sabina Alfredo, Epifanio Arsenio Abelarda, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Carolan Juma and family. For the 20th day for the 30th Mass, for the souls of Pablo Roberta, Vinancia Prospera, Felicitas Anesita Araceli Noel, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Nancy Isla. For the souls of Lita, Miling Panyong Comeron, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Lilia Borognola.
For the souls of Narciso, Pipi, Dionisio, Henzo, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Judaline Alipoyo. For the souls of Leo Rili, Golfan, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Jade, Golfan, and family. For the souls of Jonathan, Paran, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Paran and family. For the souls of Virginia Olay of Ima, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Charlene Jane of Ima, Magallanes. For the, and also sa purgatory and forgotten ones, offered by Felicissima Sahol, RCP, and family. Fast recovery of Sandra Chong Bian Gonzalez, offered by Enang Ledesma. Misa pasalamat sa tanang grasya sa kayo sa mga panglawas ug sa tibok pamilya. Nagpamisa Toralba and family. Pamisa sa kalag ni Pilot yaning doting iting Dalia Filila waning Sencio Siano Eres Yonor Abadiano Nini Dondon Edi Susing Sipang Dalin ang nagpamisa Ben and Earl Abadiano. For the soul of Abel Perneto Senior, offered by Perneto family and Colliera family.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos nga nagpasanay ikaw, sa katawhan nagtuo kanimo. Diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya, tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili. Aron ang mga nangatawo pag-usab, pinaagi sa sakramento sa bunyag. Himuon nga masuluban sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayang nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles gipagula nila sa lawak sa labang hukmanan ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhaton niining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila ug dili kita makalingod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-a nato sila pagsulti sa ngalan Hesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti ug magtudlo sa ngalan ni Hesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hay may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita o nadungog." Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako gipataling hugan. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog,
Mauang Ginoo, ug siya nahimong ako manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, ana sa mga tulda sa matarong. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundili mabuhi, ug isang yaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Mosulod ako kanila ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghana, ang matarong mosulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay ikaw man ang akong gipatalinghugan. Palihog manindog alang sa sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdayeg ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero, si Kristo nga walay sala, ngadto samahan ni pahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon og kinabuhi nagatbangay sa katilinghalang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti, si Kristo akong kalauman nabanhaw. Siya ngadto sa Galilea muuna kaninyo paglakaw. Kay si Kristo matuod nga nagabanhaw sayod kami. Ikaw hari nga mananaog, kami intawon kaluyi. Amen. Alleluia.
Ginoong manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana. Mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya sa 7 kayawa. Ug milakaw si Maria, ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi, ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila, samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila ug nanugilon sa uban, apan wala sila tuuhi. Sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an, samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkadukulang sa pagtuo, ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo, niadtong nakakita kaniya ug nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mahayong hapon sa tanan. Ania kita sa ikaduhang adlaw sa tuang novena, pangandam sa atong kapistahan sa pagkakaplag sa krus kang San Roque ug San Vicente Ferrer. Puno ang atong adlaw karon mga kaigsuonan, kay dinhi sa atong parokya bago lang yun natapos ang atoang medical mission. Pagkadaghan sa mga doktor o mga medical staff nga dinhi nagkarong adlaw sa atua. Ug pagkadaghan usab sa mga nagpatambal, labi na sa mga dental nga mga problema sa ngipon. Gani kung nadunggan, wa makahuman ang sa ngipon sa dental tungod kay daghan kaayo gayud ang mianhi nga nagpatanaw sa ilahang ngipon. Usab sa atong parokya karon ang bisperas sa kapistahan sa tuang Divine Mercy. Ugma na ang atong fiesta sa Divine Mercy. Unya sa kadlawon sa alas 4:30 aduna kitay prosesyon ugma sa kadlawon. Ug duna usay nagfiesta sa atong parokya karon mga kaigsuonan, daghan apan naay mianhi gayud sa ato ang simbahan ang taga-Katangkungan 1. Ang ilang mga kabatan-unan nagfiesta ni San Vicente Ferrer. Ilang gidala ang ilahang patron ni San Vicente Ferrer. Ang atong mga kabatanunan dito sa Katangkungan 1, gipanguluhan ni Joseph Sardual. Sa atong Ebanghelyo karong adlaw mga kaigsuonan, sumala kini ni San Marcos. Lahi si San Marcos ni San Mateo ug ni San Lucas. Kay kang San Marcos pagkamugbo ra sa iyang mga taho sa pagkabanhaw ni Jesus. Usarang kapalagrap gamay kaayo, mahitungod sa pagsaksi ni Maria Magdalena. Unya katong duha ka tinun-an nga nanglakaw sa Emmaus, pagkamubo ra pud kaayo, nga unta taas man kaini sa uban nga ebanghelista. Sumugbo kaayo ang gisaysay ra ni San Marcos. Ug dinhi gitagaan ni San Marcos ang gibugaton nga wala mutuo ang mga tinun-an. Nitaho si Maria Magdalena, unya gibutang nga rin. Ug nga si Maria nakakita kaniya, apan
wala sila mutuo. Nitaho ang duha ka mga tinunaan ni Jesus nga naglakaw padung sa Emmaus, mamalik man to sila sa Jerusalem, ilang gitahuan ang uban o gibutang dinhi apan wala sila mutuo. Wala sila mutuo nga si Jesus na banhaw. Kahinumdum ta ni adtong sambingay ni Jesus mahitungod ni Lazarus ug ni Dives. Katong Dives nga dato kayo nga magfiesta kada adlaw. Unya si Lazarus daghang nuka ang iyang lawas, naara sa gate, magpaabot nga dunay mumho nga ihatag kaniya gikan sa kananan ni Dives. Unya nangamatay silang duha, si Dives ang dato naabot sa Gehenna. Ug mihangyo siya ni Lazarus, papauli ako, nihangyo siya ni Abraham, papauli ako kaya akong sultian ako mga igsuon, kaya ron sultian ako mga igsuon, na mibalik ko gikan sa minatay, mutuo sila. Ug unsay sulti ni Abraham, bisan pag dunay propeta nga mauli, mubalik, gikan sa minatay, dili sila mutuo. Dili sila mutuo. Kini konkreto kaayo ni. Ang mga tinunaan mismo ni Jesus, wala mutuo nga siya nabanhaw. Ang mga communication experts biya, mga kaigsuunan, naghisgot nga dunay tulo ka elemento nga sa mga mensahe. Ang naghatag sa mensahe, una, ang ikaduha, ang mensahe mismo, ug ang ikatulo, ang nagdawat sa mensahe. No? Niining pagtaho ni Maria Magdalena ug sa duha ka mga tinun-an ni Jesus, perfect ang ilang pagtaho. Perfect ang ilahang mensahe na nabanhaw sa Jesus. Apan naa ang pagkakulang sa pagdawat sa mensahe. Ang iyang mga tinun-an kulang sa pagdawat sa mensahe. Ug mao ni mga panghitabo sa atong kalibutan karon. Ang pagdawat nato sa mensahe kulang kita. Mao nang dili kita makatuo. Unsa may rason nganong dili ta makatuo sa ato ang pagtuo nga si Jesus na banhaw o sa ubang bahin sa ato ang pagtuong Katoliko o ang atong mga aksyon dili nagpamatuod nga kita matuhuon gayud nga mga sumusunod ni Jesus. Dunay mga tulo ka rason nga gihisgutan niini mga kaigsuonan. Ang una, tungod kay nagdako ta nga gianad ta sa kahadlok sa Dios. Nga ang Dios angay kahadlukan. Doon na may gitawag natog fear of God, mga kaigsuonan. Pero ang meaning ani nga fear of God, dili man nga kahadlok sama sa ato ang masinati. Ang fear of God means reverence of God. Mangangha ka sa iyang kadako, sa iyang majesty. That is fear of God. Pero ang ato ang pag-anad sa kahadlok lahi man, gikan pa sa gamay, ingno na ka, sige, basig masuko ang Ginoo. Manang mahadlok na kas Ginoo. Pasangilan pang pari, masuko ang pari. Dunay pari diha nga wayo. Mao nang ang mga bata magtubo gyud nga mahadlok sa Dios. Ug kita karon daghan nato gayud mao na ang ato ang paghunahuna sa Dios. Mahadlok ka sa Dios. Labi na nga rebelde ta sa Dios. Ug sa atong pagkamakasasala kita nakarebelde sa Dios.
mao nang mahadlukon kayo kita sa Dios. So usami ka rason nganong maglisod ta pagtuo. Pero dinhi sa ebanghelyo o sa pagkabanhaw ni Jesus, tinuod nga panghitabo ug angay gayud natong tuuhan. Ug kiniunta makahatag kaayo kanato sa pagtuo. Nagtuo naman ta karon, apan ang atong mga buhat usahay kulang pa sa pagtuo. Ikaduha nga rason nganong kita lisod patuuhon mao kini nga sinati na tag mga experience sa atong kinabuhi nga kinibang maglisod ta, madispair ta, nga dili na to makabot ang atong mga tinguha. Dili na to makabot atong mga tinguha, lain ang atong gidahom, unya ang nahitabo sa atong kinabuhi, lain pod. So wala ma-balance, wala magka-equal ang atong expectation o ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ug mao man ni nahitabo sa mga tinun-an ni Jesus. Ang ilang gilauman nga ang Mesiyas mao'y muluwas kanila gikan sa mga pagpanlupig nila, labi na sa mga taga-Romanhon. Ang Roman Empire nga nanglupig nila. So, ang ilang Mesiyas, gituhuan nila si Jesus nga mao'y General of the Army, nga mao'y muluwas nila niini. Sus, ang ilang gituhuan, nagpakauaw man para kanila, kay nagilansang man hinuon sa cross. Gani ang mga pulong sa duha ka tinun-an nagingon man, naglao man unta kami, nga siya ang muluwas namo. Naglao man unta kami, kunya wa man na mahitabo, namatay man ang ilang gilauman. So, sama ka nato mga kaigsunan, doon tay daghan mga gilauman nga dili matuman. Kinahanglan gayo kitag paglaom. Mao biya ang atong hope, Pilgrims of Hope, ang ato ang tema sa Jubilee Year 2025. Daghan nga mga kangit-ngit sa atong kinabuhi, mao nang makaingon ta, di ni mahitabo, kay sinati na ko niining mga panghitaboa. Laglaom ko kaniadto, lahi man ang mga panghitabo. Atong timan-an mga kaigsunan, matud pa, only in darkness can we see the stars. Makakita tas bituon kung dunay kangit-ngit, pero dinhi sa syudad, pagkahayaga sa atong mga poste, maglisod ta kakita sa bituon. Naaras kangit-ngit, makakita tas bituon. Mausa na sa atong kalag, sa atong espirituhanon nga kinabuhi, dunay daghang mga kangit-ngit. Apan, makakita ta sa Dios, taliwala sa atong mga kangit-ngit. Ikaduha na nga rason mga kaigsuunan. Ang ikatulo mao kini, ang atong mga kasakit sa kinabuhi, mga pain sa atong kinabuhi. Atong timan-an nga kining mga tinun-an ni Jesus, gibutang diri ni San Marcos, nagsubok ug naghilak sa kamatayon ni Jesus. Gibutang diri, ug milakaw si Maria, ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Nagsubo sila kay namatay si Jesus. Naghilak sila kay namatay si Jesus. Lisod kayo silang patuuhon. Naghilak pagani sila, ang ingmong-ingnon nga nabanhaw si Jesus. Nabanhaw si Jesus, lisod na patuuhon. Mausab kita sa atong mga kasakit sa kinabuhi, maglisod tag pagtuo. Daghang mga kasakit. Number 1 ini, kamatayon usab. Kamatayon. Ikaduha, mga sakit sa lawas. Ikatulo, mga kasakit sa ato ang espiritu. Daghan kaayo. Mo nang usahay maglisod ta pagtuo.
Mao nga si Jesus mitungha sa ilang taliwala. No? Ang iyang presensya. Presensya ragudi ay niya makatambal mga kaigsuunan. Usahay makalimuta nga naara siya uban kanato. Makalimuta nga naa siya sa tabernakulo. Makalimuta nga naa siya sa atong misa nga ato siyang gikalawat. Makalimuta nga naa siya sa pulong sa Dios. Makalimuta nga naa siya sa ato ang isig katao, labi na nga nanginahanglan. So, presensya ra gyud niya di ay ang tubag. Mao na niining tulo ka mga rason nga kita magduha-duha kaniya atong tagaan og gibugaton ang iyang presensya sa atong kinabuhi. Ang ato ang mga patron, ang Santa Cruz, San Roque, ug San Vicente Ferrer, nagatabang kanato. Nga sa Jesus di ay kanunay uban kanato sa kalipay ug sa kasakit. Amen. Manindog palihog. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini iyang nanghingapin nga grasya, pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer og San Roque. Busa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, mag-aampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy o pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa labanhang Kristo ang iyang nanghipaping nga gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo og kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Halangdong Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors nining May Fiesta, nga matagan sila sa Ginoo mga grasya ug maayong panglawas, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo, ug liguna ang among pagtuo sa kanunay. Magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod palihog ug atong ihalad atong mga gasa nga panguluhan ni Cathy Recafort and family ug Turion and Ilaya families.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Itugot na ngamuyo kami Ginoo, na magmapasalamaton kami kanunay. Pinaagi nining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo. Mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan, sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining panahona nga mahimayaon, kanusa si Kristo gihalad, nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero, nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Sa imong himay, sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nalawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanim, mipikas ug mihatag niin, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalag kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi ang imong anak si Francisco, nga imong gitawag nga kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Uban kaniya, pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan, karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga tulong nga gitudlo sa atong manunubos. Ayaw na lang pag-insenso sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna,
aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
magampo kita. O Ginoo, kaluyi ang imong katawhan, o gitugot nga kami nga imong gibag-o, pinaagi sa mga misteryo sa walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon atong himuon ang responso alang kang Papa Francisco nga gilubong karong adlaw. Dayo'y hatat nimo kaniya o Ginoo. Hugang kahayag na pagkapalong, magdayag kaniya. O Amahan nga labing maluluyon, sa imong mga kamot among gitugyan ang kalag ni Francisco, among Santo Papa, aron mabanhaw siya sa katapusan adlaw, uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo, aron nablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin mahupay unta kami sa mga pulong sa among pagtuo. Hangtod magkahiusa kami sa pagsugat kang Kristo. Niadtong adlaw kanusa kami makatigom uban sa Ginoo ug sa among igsuon. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kang Papa Francisco o Ginoo. Walay magapalong madanag kaniya hangtod sa kahangturan. Pahulay nga dayon ihatag kang Papa Francisco o Ginoo. Naway pagapalong madanag kaniya hangtod sa kahangturan. Pahulay nga dayon ihatag kang Papa Francisco o Ginoo. Imong kahayag way pagapalong madanag kaniya hangtod sa kahangturan. Manlingkod palihog alang sa mga announcements. Pahibalo, ugma April 27, adlang Domingo, at magsaulog na kita sa kapistahan sa Divine Mercy. Aduna kita ipagimuon nga prosesyon sa alas 4:30 sa sayong kadlawon or sa alas 4:30 sa kadlawon. Adunay upat ka karo nga iprosesyon. Ang unang imahe sa ni St. John Paul II. Ikaduha ang imahe ni St. Faustina. Ikatalo ang imahe ni Divine Mercy. Ug ang upat ang imahe ni Mother of Mercy. No, maka-appeal ta. So pwede ra kita ma-appeal sa maong prosesyon. Magsugod 4:30 sa kadlawon. Aduna kitay Sunday Mass gyapon atong schedule ugma kay Sunday man. So nagyapon tay 6:30, 8:30, 9, 4:30 ug 6 p.m. Atong novena Mass ikatulong adlaw pagahimuon sa alas 4:30 sa hapon. Atong Mass presider si Reverend Father Benji C. Primor. Atong Mass sponsor Mr. and Mrs. Eric Santos and family. Atong pilgrim sponsors gikan sa Ministry of Altar Servers, World Apostolate of Fatima, Sacred Heart of Jesus and Mary, with Area 3 Chapels, Bayanihan Village, Kawayan, Kiosco, Kalikasa, Obka 3 Proper, ug Obka Proper ug Obka 3. Ari kita sa pasalamat, atong pasalamatan, atong pilgrim sponsor karong adlaw, gikan sa Extraordinary Ministers of the Holy Communion, Adorasyon Nocturna Filipina, with Area 2 Chapel from Sitio Laguna, Kanaan, Ulap, Bamboo Village, Yati, Sunshine Valley,
Santo Niño Backjumper, San Isidro Labrador Backjumper. Atong choir ang World Apostolate of Fatima. Atong mass sponsor, Kate Ricafort and family with Torion and Ilaya family. Ug atong mass presider, ang Vical Foreign sa Santo Niño Vicariate ug ang spiritual director sa 2000 Hail Marys, atong parish priest, Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr., PCVF. Dalang pasalamat. Palihog manindog, usa ka singgit mo, singgit kitag. Viva San Roque! Viva San Vicente Ferrer! Viva Santa Cruz! Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Regina Celli, Rayna sa langit paglipay, kay siya nahimo kang angayan sa pagdala, nabanhaw sumala sa imong giingon, iampo mo kami sa Dios, pagsadya ug paglipay Birhen Maria, kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, magampo kita, o Dios, nga tungod sa pagabanhaw sa imong anak, nga si Hesus Kristo, among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngayong gabi sa tanan,